magpulong sa kinabuhi sa bulan sa Mayo 2022. Maghatag ako kaninyo pag-ung sugo, paghigugmaay kamo. Hinudlo, gikan sa sulat ni Juan, Kapitulo 13, versikulo 34. Ani ata sa takna sa katapusang panihapon, si Jesus na nihapon uban sa iyang mga tinunan, human nga gihugasan niya ang ilang mga tiil. Sa dili madugay, dakpon si Jesus, pagasilutan sa kamatayon ug ilang sang sa krus. Kung mubo na ang panahon ug duol na ang gipadulngan, mo'y isulti nato ang mga mahinungdanong butang, mo'y ibili nato ang usa ka testamento. Mahitungod niini diha sa Ebanghelyo ni San Juan, wala isaysay ang bahin sa pagtukod sa Ekaristiya. Mabasa hinuon nato nga giugasan ni Jesus ang tiil sa iyang mga tinunan. Subay niining gipadayag, angay natong sabton ang bagong sugo. Una sa tanan, si Jesus misaksi sa iyang mga buhat, ukunya nagdudlo, ug tungod niini ang iyang mga pulong may awtoridad. Ang sugo sa paghigugmaay, isguta na sulod sa daang kasabutan. Higugma ang inyong isig katao, ingon sa inyong paghigugma, sa inyong kaugalingon. Apan, gipahimugatan ni Jesus ang usa ka bag-ong hiyas, ang pagtinagdanay ug paghinatagay. Matukod ang usa ka komunidad sa mga sumusunod ni Kristo kung may paghigugmaay sa usag-usa. Nagagikan ang gamot ni ini diha sa kinabuhi mismo sa Santissima Trinidad, diha sa Diyos noong relasyon mismo sa tulo ka Diyos persona, din ang tawo makaambit usab, pinaagi sa grasya nga gibubo sulod ka nato sa Diyos Anak. Si Kiara Lubick mihatag og usa ka pasumbingay bahin ni ini. Diin, gihatagan taniyag imahen aron malamdagan kita. Sa pag-anhi ni Jesus dinhi sa yuta, dili kay gikan siya sa wala. Sama sa pagkahimugso sa usag-usa kanato, hinuon miabot siya gikan sa langit. Ug sama ra sa usa ka langyaw, kun moadtog laing dapit, sigurado gayud nga muunong sa bag-ong kalikupan. Apan magdala usab sa naandan ug kaugalingong mga binuhatan o kasagaran magpadayon sa paggamit sa naandang pinulungan. Mausab kini ang gibuhat ni Jesus dinhi sa kalibutan. Nakiguguy-hugoy siya sa kinabuhi sa tawo, apan may gidala siya usab dinhi sa kalibutan. Tungod kay Diyos man siya, ang paagi sa pagkinabuhi sa Santissima Trinidad nga mao ang gugma, ang paghigugmaay sa usag-usa. Maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugmaay kamo. Nakasulod na kita sa kinauyukan sa mensahe ni Jesus nga nagpabalik ka nato sa pagkalabas sa unang mga Kristohanong katilingban. Mga nagihapon hangtod karong mga panahuna, mahimong timailhan na tataw kaayo dinha sa atong mga grupo o mga kapulungan. Diha sa mga lugar diin ang pagtinagdanay o paghinatagay, masaksihan sa tanan, matagamtam nato nga may kapustanan ang kinabuhi. Mabuto na nato ang kaisog sa pagpadayo ni kinabuhia, bisan sa mga takna sa kaguol o magpag-antos. Daw, may nagpugong o naghatag nato kaligon taliwala sa mga kalisdanan nga di kalikayan. Matagamtam nato ang kahupayan. Daghan ang mga pagsulay nga giatubang nato matag-adlaw. Ang pandemic, ang pagduntanay, ang kapobre, ang mga panagbingkil. Apan bisag sa makadiot lamang, ihulagway ta sa atong hunahuna. Unsa kaha ang mahitabo kun unta kitang tanan magkabansay-bansay ni mga pulong sa Ginoo matag-adlaw sa atong kinabuhi. Mabag-o gayud ang panglantaw sa atong mga mata. Mabukhad gayud sa atong atubangan ang plano sa Diyos alang sa tawo. Katuyuan nga mudalag paglao. Apan kinsay mo babagka nato sa pagkahigmata atubangan ning kinabuhia? Nga unta, mabuhi ang mga relasyon o pagtinagdanay uban sa tanan nag-alirong kanato. Ang pag-inigsuunay, ug nga unta, mukalat kini sa tibuok kalibutan. Maghatag ako kaninyo pag-ung sugo,
paghigugmaay kamo. Si Martha, usa ka batan-ong volunteer nga nagatudlo sa mga piniriso aron maandam niya sila sa pagpasar sa eksamen sa unibersidad. Sa una pa nakong pagsulod sa prisuhan, nahimamat nako ang mga tawo nga puno sa kahadlok ug kawalay kabang kaagan. Gipaningkamutan nako nga ang among pagtinagdanay may pagtahod ka nako nga ilang maestra ug nga mahimo unta ko nilang amiga nga may pagtahod unta ug mahibalong maminaw sa usag-usa. Nasabtan dayon nako nga dili lamang kay ako ra ang nagtabang sa piniriso, sila usab ang naghatag kanako kay isu. Dahil usa ka higayon nga samtang gitabangan nako ang usa ka estudyante sa pag-andam alang sa eksamen, nawadaan ko usa ka sakop sa akong pamilya. Mientras, kining tawhana usab nakadawad o kasayuran nga gisintensyahan na siya sa korte. Kaming duha nagtagog tubang kasubo. Samtang nagtudlo ako kaniya, nabati nako ang giluom niyang kasubo ug sa tumang pagsalig gibutyag niya kad kini kanako. Nakitambayayog ako kaniya ni ining bugat nga kasubo ug nakatabang kini kaniya sa pagpadayon sa pagtuon. Sa dihang nahuman na niya ang eksamen, mibalik siya aron magpasalamat kanako. Miingon siya nga kun wala pa ko magpabilin sa iyang kiliran, kawad-an na unta siyang paglaom. Samtang sa laing bahin, may usa ka kinabuhi nga nakalas sa akong pamilya. Sa laing bahin usab, nabati nako nga nakaluwas kong usa ka kinabuhi. Nasabtan nako nga diha sa pagtinagdanay ug paghinatagay, mabungat ang tiunay na nga relasyon na tinuod nga amigo o pagtahod sa usag-usa. Letizia Magri.